Muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong hunahuna. Kaysa mataghagtuk sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Walagad si Kanya Jefon Morales of ko'y asap without always say a prayer gid mga kaigsunan mo gani importante ug ako sa ninyo pangusta nga akong mga amigo sab nga si Punyong ug si Jemma Maluloyon magtiayon man sila naminaw gini sa DWHP ato sab ni Eddie Tigo no diya sa Sambuanga pagkalayo ug labyog pero niya si Eddie Tigo sa Lapu-Lapu City naminaw kana to diya sa LLDG Stone Fiber og si Muntor Totoy, okay? Og sa mga kaabag usab sa mga tao usab gamit og seed liniment oil. Ang seed liniment oil no, nakita sa na nagamitan kini ang mga tao usab ni Kylie's Delicacies and Sweets Dias Ibabaw Agos. So thank you kay ninyo sa inyong pagpamina usab ug sa paggamit ninyo sa seed liniment oil nga ginama sa seed marketing. Ay kalimutan nga kining seed liniment mao ni ang panyawan kini ato. Ibisan kini seed liniment oil mao ni kining original karon ana lagi mapalit ninyo sa butika lang. Okay, kumusta usab nga to ni Idi Nilo Talaed diha sa Amlan Negros Oriental. Gipangita ka ni Mila Orot. Palihog lang kung taka si Mila Orot Nilo Talaed kung kisa kito nakakita ni o nakakaila ni Nilo Talaed diya sa Amlan Negros Oriental palihog sa pagsulti nga pangita ka ni Mila Orot. Okay, thank you. Bueno, kay sunan ang atong sinder karon atong suwatan pong atong atagan ug pagtagad no. Pinada kini sa ka lalaki nga nagpatago lang sa nga Jugrad. Puganda Jugrad kini gibatan og duwa sa radyo na Ray Arellano. Kay sunan ang atong sinder si Jugrad. Problema bahin sa akong pagkatao nga wag yung taon kasuway uyab. Unya, dihang nakigayon na takos pagpaguyab. May problema no sa dinoon. Ambot ba? Pero aron niyo masabtan niya akong problema no. Inanion ako pagsugod ha. Katakanta sa ko akong speaker nga may nasuwan be. Kani kanta ha. Okay. Pag may masuwayin ako da. Kani be. If he brings you happiness, then I wish you all the best. It's your happiness that matters most of all. But if he ever breaks your heart, if the teardrops ever start, I'll be there before the next teardrop falls. Si ti quieres de verdad, a ti da felicidad. Te deseo lo más buenos a los dos. Pero si ti así olhar, a mí me puedes hablar y estaré contigo cuando triste estás. I'll be there anytime.
away every teardrops that you cry. And if he ever leaves you blue, just remember I love you, and I'll be there before the next teardrop falls. And I'll be there before the next teardrop pre. Ramle ka sa kuloyo, pre. Ako din ako, pre. Stilan ko kumantay na. Kaya man lang di kanindot nga paningog ba ito, Kurt? Lamita na ba eh? Parang talaga. Napay sikat boys. Sikat boys. Ano pa sikat boys? Puro ikaw siguro to. Ha? Sabi. May tinaguan na ka ba yung Sa ingan, tol? Ay, toli naman. Bimbo, toli, boy. Unsa bo, ha? Unsa bo? Bimbo ko. Bimbo ko nga. Bimbo lagi. Na tinaguan na ka nga talento. So dako na kayo nag-advantage ni mo nga. Makakita ka na yung uyab. Syaro, wag may bihag ng babae kung makadungok si mong tingog ng kanta. Bitaw. Simple kayo na, bay. Bitaw, medyo guard. Bidag ako pa'y... Bitaw, kanang akong tingog, murag di ko kasabot, murag dindot, murag bati, abot lang. Sam kay, kung ako pa ng tingog ba'y, ha? 5 na gitabuk akong uyab na ba? Okay. 5 ko na yung uyab. Grabe sa daan na, bay bidong uyab, 5, porbida sa... Bitaw, bidag siya nga na tingugan. Mura ka Rinaldo, Pitilona, uyab, 5. Paminaw sa mo. Ako lagi ba'y pidong, lagi ko kakita ko uyab. Yan, hindi tigag tingog. Ayan na lang, riag diya ba'y. Kay si Bay Jogard, maoy atong tabangan nga makauyab na ni. Ay, ako ba, sambot lang nga ng panguyab, ay muro baratol, may matudlo kong tuli, lagyan ng panguyab, abot lang, mauwaw mo yung ko nga, atubag babae. Ito tuli. Tuli, Rinaldo, Pitilona, bakit itong nagkat sa kay Guyab, Kato. Tagaw ka. Mo ba? Aw dili ni mo ba kaya ang imo at tubango ng babae ni panguyabay jugran. Sa iyo na, panguyab bila na siya magtalikod. Bimboy, kubatuluan, ginanggas Bay Jogard. Sam kay, mura man ni magdi migo. Ay kabalaka ba, kagool. Tabangan ti ka. Ako, kanang akong mga uyab na ko, ay nag-ilog man ako kay saon daw, gwapo man ko. Okay, right. Pero, mamili sa ko eh. Pero ikaw, first time pa man nimo, ikaw, ayun lang pamilya. Ang sabot, may pasabot, may pidong. Ay, experience lang una, bay. Experience? Aron ka panguyab nimo, sunod nimo panguyab ba? Sunod nimo panguyab, di na kami has. Ang karon, mao ang imong praktison, tugluan ta ka. Tinuod bitaw bay, tudloy ko kay parehas min tuli ani wag yung mga uyab taon. Lagi ba? Sila na uli taong guwang lamian ng tuli. Gibawi na. Nuod ta na. Oh, lagi. Pero, mangita tag babae nga imong panguyaban, ha? Ay, bahalag mabastig ka. Si Practice Kuan. pa man eh. Oy, minaw si Kuan ba yay? Si Annette ay. Ani? Gusto mo na anit? Kana gumusoroy og maligag saging tinuhog. Porbida sa nang istorya ha. Oo, kana bay. Pwede na kayo maragwa pag yung nakasway ko siya. Bida, di ka ta maiko ka na bay? Na kung anong wak ni sila yung uyab nila. No, mga babay. Bitaw bay. Tinoda, pero nga naman ko lang ka. Nga pang-experience raman ng imo. O kung maayo ng kamunguyab, bisag si Marian rin. Muso. Tinoo lang no, gusto na kita akong maminyo. Pero, di man taon sa iyo nagpapanguya para na ako eh. May lang na ay baligyang asawa taon, kaya palit na lang ko. Pero, misalig sa kusko ng amigo, kay ilang kung tabangan sa pagpanguyab. Mauto nga, si Ane taon, mong target taon. O niya, Bay. siguro mo, bay Jimbo? Ay, Jimbo, bay Bimbo. Ha? Moagi ka to taon din si Ane taon? Ay, si Annette. Lagi, andit mo, moagi mo to rin. Gito ron. Ay, kuhan inig Bay Jogard. Oh, ano, dong? Bay, diskartihin din, ha? Sa ano po diskarte anak dong? Sa siya ay, mo na
ni ron, unsa man ka eh. Unsay mauna rin ron, ha? Ay, mao na ni. Kini mao na ni. Murag nag-anam-anam ang tingog ko nga nagpaduong diri. Murag na nagsagit nga tuhog ra may akong mahibukan. Ang ako nadunggan tuhog ra. Hanap doon din eh. Unsa ka ni bayana? Gusto ba ka ni tuhog? Wala palibak. Wala palibak. Bay, na. Saging ko na eh. Saging ko na. Saging tinuhog, init pa, saging. Alam mo na, bay. Mauna si Anit. Oh my God. Saging. Ginawa ko. Sure mo di abay. Ay, di ba taas tubok si Anit? Tumbo lagi na. Saba di apay, oy, sinanit man to yung pasabot. Medyo sa man to eh. Oh, di dito mao. Dili yung minyo naman to. Tahan kas bahan na to, tang nadakuan na maglawas bahan na to. Kana sa mong ipasabot. Si Anit, dili na Anit. Saging mo, sir. Init pa. Dire, bay, kay bayagi ka na. Gigutom na may. Wa pa may ka-snacks. Dire. Ay, Pilain niya, sir. Ay. Kapila man ay mong saging day. Tag-15 ang tuhog, sir. Dagko man. Awa di piso karaan na na. Awa. dili. Ang para tuhog na, sir. Tag-piso. Gusto ka? Ayos ka. Mao na ni bay, awa bay. Diskarte sa sige bay. Dili. Day, ihayag na yung mga pakipagsaw Saon? kami. Saan ko na ako, sir? Ihayag. Ihayhag? Ihag. Ihag. Ikaw pa yung sa maratol, dok. Ihag. Paitan ni mo, sir. Nagkit bang ka, sir? Alam no, sir, dihan ninyo, no? Karkamoy magkapakyaw ani, sir, no? Ano man? Basta pakyaw, libre kiss man. Tika dungog ka to bay jugad. Pakyawon to na, Wala ka tingog. Ganyan ni tingog. Karon din na mo tingog. Ikaw rin pagyaw ni ha. Ampilis briefing ba, ha? Sabi ni klaro tadi. Dayanet. Ilayda din mo sa kong amigo. Si Bay Jogard. Si Anet. Alutaw pa ni siya, day. Ha? Ulit ako pa ka, sir? Yay. Hala, uy, daga para ba sa... Makabugha. Saba ka di, sir. Uy, kasi pagtuon ninyo na ako, kahoy igsusugnod kay bughaon. Pero uy, pakyawasan ninyo ni sir. Sugot ko bughaon. Dugo ka, bay. Bugha ko siya kung imo pagyaw, bay. Taway. Bugha din, bay. Baik daw. Wala ko pag-upa ni. Subasa na ako ni. May dasuks ka kong yan. Uy, Rusya. Lain Dr. Bam. sir, ayaw nang hunghong sir. Kay maora ba na namatyan sa atong Ginoo, sir? Katong hunghong ni Judas. Yang giunghong na ko, Dayanet. Awanit na nun, Dayanet. Kanang gwapa kuno ka. Ay, kadi ato pa man na, sir. Uy, Sweet kuno kay ka. Parehas yung kanang gitinda ni mo ba? Sweet na saging mantika nga imong gibalik. sweet nga saging mantika, minantikaan ang good siya, sir. Kung sweet lang hisgutan, sir, akong uyab sa una, sir, namatay to tungod sa akong ka-sweet, sir. Yawa ko day. Sabi na matiyan na to niya day. Tungod sa akong sobrang ka-sweet, nasakit og diabetes akong uyab, namatay. Bungot sa ito eh. Ay, sir, joke ito, sir. Oy, joke. Ay, lang pag-share na ko day. Kaya di man ko si Elisir. Nya, di sa kasi seryo. Ay, mga sukol. Ah. Marag magkamats, chud mo. Jogran. Depende lang. Sige na, kisa tingani mo. Jugrad. Jugrad. Sige na, Sir Jugrad. Pagyawan na ni Sir, aron makauli na ko. Gini, tagay mo tulo eh. Magkikuilaan kwarta doon eh. Sunod, pakyaw na ako tanan. Oh, basta Sir ha, promise is a promise, Sir. Tagay lang sa aming tagsabi, tagsa. Sunod, pakyaw na ako. Ano mong imong tugipalak ka, Bay Jogard, ha? Nansam ka, oy. Ay, ikaw tayo. Ninda pa to. Kita ka itong leg sa to. Nagkar kay break ko. Tungod na ko lak. Kita sa Kipagyaw lang tatanim. Prato, ma-stress-storya ba? sila. Nung tayo waward may apel sa itong sabot. Ang palit-palit. Forbida. Sa Malaysia, eh. Sunod na lang. Di lang sana to biglaon. Pero, iling mo pag-wapa tao. Kiblutas ang simmo na ito. Yung sigang bata. Kiblutas ang simmo. Yalis na kong gilong. Unsa ba ya kami jugran? Unsa? Uy na pa. Wapal kay itong tigong. Unya na pamili. Kung maya na kang manguyab. Tisting.
Interesting pa man kung makapasugot ba ka ni Anet, sa ato pa, dili ka maglisod sa ubang babae kung makapasugot na kaniya. Kung sa imong magustuhan kay may experience na ko ka. May punto ka, bay, Bimbo. May punto ka. Bitaw, bay. At least, nagkailan na mo, step by step man na. Hindi man pwede ngayon mo nang magrakan na yun. Borbeda, no? Sakto mo na. Pang-experience naman nga ako. Ano mamaron, aron nga nagkaila na mo. Sa ato pa, di na ka maglisod para next move ni mo. Oh, yun. Kinahanglan nga magplanado tag mayo. Sige, sige. Next, I discarte him. Kaya tara kong naong ni Annette, medyo bugnaw taon ko, murag di madalas ako expectation niya, murag gwapa ba? Abil kong taas ubok. Niya mo dito yung Annette, hindi mautaw, nanit mo na ito kusa di ay. Pero, sige lang, pang-experience naman Unya, Kanang ulit tao, magpagwapo na perme, bisan aniras bae, pero pero unsa na murag wa man kay angay oy. Ha? Pero sige lang siya, ang importante nga nakamata na kas ka matuoran. Unsa nga nay? Dili pa uwahi ang tananak. Mitalibo man tani mo taon ani na. Ayaw glibog-libog diha. Mabuang ka na kung maglibog ka. Mabuang na kung mabuang, dili ilang mag-agi kalibog. Mamisita ka karon no? Dili oy. O si Alan bago di ay, oy, isputing manggod kaayo ka. Nya nag-jail pa gyud ka. Fresh na gyud kayong imong dating. Pero maulagi murag wala kayo angay. Lagi na diha, pagkapina lagi na ron sa man. Nalipay ka na ako gibuhat uwa, pag siguro diha. Nalipay. Nagkaingon ko imposible na kay dili ka kakitag uyab rong tuiga. Dili to ignay. Kung mauna buwan. Kaya gyapon si Manara, way siguro ba sinugma. Dadon ko na din sa imo tabangan ng babae nga akong gipanguyaban. Di ay, sige nak, sige. Awong saman, gusto ka ng style nga sugot karon ka sa lugma. Porbida o sa rin style na porbida sa dana. Parehas ba ng fly now, pay later? Natay sa doy? Unay uso ron na, fly now, pay later. Pero kining ato, dili ni later. Kay kuan maning ato, sugot karon ka sa lugma. Asa ka man lang kumanan kung ano. Kay grass dihan unsa don't be panic. Unsa ang importante nga matuman ang imong pangandoy. Nga makapon ako. Nga makauyab nako. Bungot sa ito'y, hay, pagkakidol. Nakita na ako nga murang nalipay kas nanay. Mao nga ako na lang yung gituman ang gusto sa akong mga amigo nga manguyab yung ko. Nya. Sa taon. Sige tag inno man ni mama niya. Sige tag yaw-yaw istorya. Unsa man ni ha? Nausara ba akong desisyon baby mo? Baby dong, manguyab ra ba yung ko atong anit? Sure ka? Lagi, bidag. Sure na ka? Dungan ba yung naiwit ang usa? Moto'y dungan, iwit usa. Unsa man taon mo Sure lagi ko? Mayo noon. Mao na tudlo taon ko niyo sa pagdiskarte. Masugot na ako sa nit. Unsa mo Tuloy, bay, Bimbo. Be tudlo ko be. Bo. Ikaw bo, daghan mo yung kag mga lalaki na kuan. Uyab ay lalaki man, babae. Be. Sige. Tudloy ko ba? Gina. Time sa akin, nabali akong pananaw. Tudloan ko. Sugtong kayo, bay Jugrad, ha? Okay, kada sugtanin ko. Sugtanin ko. Sige na. Para libre tang kao saging. Sige na. Ikaw lang, bay Pidong ka. Dong, kanang sugtong tayo, bay Jugrad, Anet, para libre to kaong saging. Ikaw lang, ay tudlo ko. Ay, klaro ni mo, bay. Ikaw lang, tudlo. Ayaw kabalika. Kabalika na sa Ayaw kabalika, bay Jugad. Ako itulo ni mo ang number 1 strategy. Nga dili gani kay kasulti pa nimo, sugot na ka. Gali ka kasulti pa nimo. Dili pa ka kasulti ba? Niagot na ka. Ha? Kam nimo pang usulti sugot yun? Lagi.
Ina kong bakakon. Bebe, saon be. Paminaw ah. Nge. Og isilsil ginigmayo si mo ani patakan. Paminaw ba jugad? Okay, mugits mo. Mugits mo na. Nag-gits ni mo ang ingon ni bay pidong bay jugrad. Mugits mo talaga na ako, pero kuhan lang. Pero sa bay. Ingon sa man. Oh. Wa ka-gits, wa ka-gits ang naminaw taon. Wa ka kagits Okay, man. sa ako pag-gits sila nga, gimusikan mo na yung parido. Bebe. Ito is bungot mo ba? Sige. Ito yung ganin ako kay secret mo na. Tagay no musunod. Saon pa panguyab. Tagay mo sunod na na. Ato na to. Kakidot ba ni mo ba eh? Basta man eh. Kami imong mga secret weapon. Kami si Bay Bimbo. Kami ang Secret weapon lagi! very good. Ang tinuod mga kakigol, kulbaan yugo. Kay bisag gwapa. Di kay gwapa sa nit, pero kulbaan gyapon ko. Kay first timer lagi taon nga manguyab ko. Wapag yung ko kasuway taon. Mao nga, ako lang yun yung ibarugan. Pagyaban gid ako sa nit. Para pag-experience ba? O diya? Saging init! Ay. Saging Ay, init! nanas anit bay. Bay, nanas anit bay. Saging! Si Bay. Mo ni Bay ha? Saging! Timan din ito kung akong gitudlo ni mo. Saan mo? Mauyab lagi, mauyab lagi na ni mo. Sure ka? Sugton lagi ka na. Imposible kay di ka sugton na. Saging mo diha! Init pa! Sige, Bay. Saging! Nanas siya bay. Balik to. Ay, saging. Padoon eh. Este anit. Day. Good morning dia. Good morning! Kumusta Day? Kumusta ang saging, Nit? Ha? Kumusta ang saging? Saging gid mo gipangumusta? Ang imong tinda ba? Kumusta ba? Ay, hala ang ako rin bagong suki. Uy, I remember. Ingon mo, labi na ikaw. Ay. Ingon ko, imong pakyawon akong tinda ron. I remember ba yun? Mingon, magkukuha na sa una din. Ingon ko. Oh, you forgot. Ako, I remember. Dili na to ibuto. Ang ako mga ex. Sige. Huwag niyong ibuto ang mga ex ko. Okay, sige. Ako na pakyaw ng tanan ni mong tinda. Basta, imong sugton ko. What? Pakyaw mo na tanan. Again? Come again, ha? Ay, pakyaw mo na tanan. Basta, imo kong sugton. Oh my goodness. Kisa may panguyaban ni mo. Ako ang saging. Ay, saan na taon ka nga. Sugton mo lagi ko. Imo kay pakyaw ko na. Oh. Surti na yun, siyempre ikaw kung ipanguyaban. Ay! Yes! This is a miracle! Thanks God! May nanguyab na gid ako. Yes! Kala sa ta magminyo, ha? Ha? Bangas ka? Kauyab na ko, Nay. Ha? Nakauyab ka na? Uy, himala! Pero, yung anong murag masulubon lagi ka nak, dapat malipayon ka. Yung gugma na niya, Nay. Unya nga nung nanguyab man ka na niya, nga wa man di ay kamahigugmaan ng babayhan na. Ay, pang-experience na maguning ako, Nay. Nayate na. Unya usao man na ron. Akong wagan, dili na musugot. Saon man ako, ani. Ganingo man to siya nga, ani na mo puyos ato. Kabungot ko sa ito'y good. Maghikog ra ba kuno siya, Nay, kung di na ako pakaslan. Uy, Ayo! Love! Sweetie, darling! Mono, Nay. May gisagit. Tago ako, Nay. Tago ako na, Nay! Mao
man niya ako problema ron. Binuang naman taon tong amo. Pag-experience naman taon tong ako ataon. Pero naninood, magkagwang. Kagkuor, magbriko sa BTS. Muriyo, wating radag ko kayo. Ano yung rabag ko no siya puyo sa amo? Bisa nung sao nagulikay. Magsunod-sunod rabag yun ako. Unya karon na problema ako kay nagbahar rabag siya nga kung mulikay. Kung niya maghikog siya. Palihog tang bagi ko niya ati Presby. Bam, usaman akong buhaton taon ni Bayana. Hasol kayo. Usaman ko pasultion be. Unsaon man rin ako. Jugrad. Good morning sa tanan na itong mga Soki Ate Pres. Labi na yun ni Pari Aldin Dayanan. O nga, Alvin Dayanan nga. Ni text, taon na yun karon. O, sa'yo. Kumusta? Shout out taon ko ninyo taon diha sa Pamilyang Ruiz, Alberio, ibali sinisa, excuse me, family og ang atong barangay Captain Gaspar Moriset og ang ato ang mga konsyales sa barangay Dumulog, Sugod, Cebu, gikan ni Alvin Dayanan. Thanks, salamat kay Pre. Okay, Pre, salamat po kayo. Thank you kayo. Okay, og sa tanan good, no? Gulyat. Sa tanan. Kuya Nick Pipito, good morning ni mo diya, Kuya. Og ni Kuya Aldin Diaz, og ni si Capre Marimon, Lister Daan. Good morning mo diya. Member Yuli Daan. Yuli, og ingon man si Sir Choi Asnar, og si Sir Ricky Asnar, Sir Samsam, Mayor Samsam Gulyas, good morning yung tanan diha. Ma'am Ria, ay problema, Ma'am Ria. Ingon man si Ma'am Yuli diha, kumusta ka mong tanan diha? Sir Ricky Asnar, good morning ni mo diha. Thank you kayo. Dr. Boy Labelia di ay, ug ang asawa, iya pamilya, may pagpaminaw. Francis Esparis, ang atong amigo diri nga kugyan sa kaing barangay kapitan, Sim Rumerati. Sim Rumerati, og ni Kuya Nick Pipito, Kuya Aldin, og ni Sir Ray Marimon. Good morning mo diha, Kapitan Ray Marimon sa diha sa Bien Unido Bohol. Kumusta mo tanan? Dave Tumulak. Para Dave Tumulak. Oo, itong amigo sa kang kugihan kayo. Kugihan. Kugihan ginas para Dave. Para buyag, bata pa na ati para kugihan. Hangtod karon, pero buyag lang taon. Para Dave, good morning mo diya. Igsuon ni Maguang. Dupangkoy. Francis Paris. Morning. Pare Alex Lara. Good morning mo diya, Pare Alex Lara. Lara. Paris nga naminaw karon. Noon ay gunisang nagpatigog sa radyo. Salamat kayo. Sa tanang mga kaigsuuna na to, Dupangkoy. Salamat. O kagato ring amigo ni Boy Tali Abalo. Og ni Ma'am Tali Abalo. Si Nang Tali o si ni Boy, good morning ni mo diha. Salamat kayo. Og sa tanan ni Sir Yul Hulya. Salamat kayo, Sir Yul, og Ma'am Gasper Hulya. Thank you so much. Og labi na gyud sa Bayer Kaliteria di Pres nga kanunay gyud namati nato. Adto ba sila sa Grima rito sa Mampay mga on. Labi mo kinadobo sa Bayer Kaliteria. Thank you kayo, Ma'am Faye og Sir OG Bayer Kal. Salamat gyud kayo. Salamat sa tanan. Labi nag-utan sa Bayer Kal ini kagahapon ati Preso alas 5:30 luto na ilang utan kamanggay. Utan Bisaya ati Presos. Tang mga suaso pa. Lami maayo isang yun naman timplas mong fagod pero buyag lang. Thank you kayo, Ma'am Faye. Salamat gyud kayo. Okay. Pasalamatan ako Gulyat ang tanan nga nagtumar. Nag-maintain karon og said Paniyawan Herbal Capsule. Ang kapsula nga milagrosong kapsula. Unya katulusa sa kaadlaw tungod kay kining atong said Paniyawan Herbal Capsule gi dugangan ni aron maepektibo pagsamot. Unya humot pa kini unya daghan kag magamitan ining atong said Paniyawan Herbal Capsule. Said Paniyawan Herbal Capsule with garlic, said Paniyawan Herbal Capsule with mangosteen. Para sa atong mga high blood, cholesterol, katong taas og sugar. Inom gyud kanunay og Paniyawan Herbal Capsule katulus sa kadlaw inom. Sa buntag, sa dili pa ka mukaon sa imong pamahaw, inom na daan og sa kapsula sa said Paniyawan Herbal Capsule. Inig paniudto mao gyapon. Sa di pa ka mukaon sa imong paniudto, inom daan og sa kapsula sa said Paniyawan Herbal Capsule. Mao gyapon ini kagabi.
Usa gyapon ka kapsula sa said panuyawan, herbal capsule imong imnon, unay ka mukaon sa imong panihapon. Unya, sa tanan na ito magkaigsunan, kinahanglan nga mo palita og said liniment oil anar gyud sa butika, ha? Kay naay kumpare na ko sa Richard taon ni palit siya anang suroy-suroy taon, nasakit man iyang dapit. Unya iyang gihaplasan taon, wa gyud kuno, wa siya kasabot kung unsa kuno'y lami, wa siya kasabot. Mao na nga, gingnan ako siya nga nung magbantinil man ka na may ginaas butika gyud kana to ang said liniment oil. Mao na pinaka the best, mao na muwagtang sa itong panuhot, pamaol, panakit sa kalawatan. Mao na nisuway siyang palit. Salamat kayo para Richard sa imuhang paggamit sa tuang said liniment oil. Ring natin ka nga sa butika ragyuta. Huwag yung lain butika ragyuta palit ana kay naadiha ang original nga said liniment oil anara na palit na mapalit mo sa butika. O sa tanang mga tao nga naghimog number 1 sa tuang said liniment oil, salamat yung kayo ninyong tanan. Bam! Balik ta! Oh, Celebrity ko, Dick Beauty Soap, ha? Ayaw kalimot. Labi na sa itong mga kababayan nga magpagwapa, pero may parehas na ako. Ay, lakatingang din ako kung gwapa karong kay kababayan masakit to. Naon sa ba? Gwapa, japon ka pa. Di ba nato, ang imo kasing-kasing ba, permaminti ng gwapa, huwag yun ang usab. Thank you. Ang Celebrity ko, Dick Beauty Soap, para pagpapamit, pagpaputi sa atong panit, ingon na ang moisturizing na ini, ingon man ang ingon ta magpabilin nga pink-pink, o labi dalagan sa hayag sa adlaw. Masabot ko po ang akong panit. Taon sa ba? Celebrity ko, Dick Beauty Soap, no? Ayaw kalimot, ilipin na kanimo niya. Charlene o Bebelyn, diha sa Cebu Hardware, nga mga tindira na ito, nga magpirming mga pagguapa. Always good, ha? Celebrity ko, Dick Beauty Soap. Yung manusab sa ato ang mga choir members o sa mga BHW sa atong pabarangay o atong mga kabatanunan na ito nga mo-appeal yun sa mga santos nga misa sa mga choir members, mga ligo man na sila una mo simba sa first mass o second mass. Ayaw kalimot sa Celebrity ko, Dick Beauty Soap, labi na sa mga sakop nila ni Reverend Father Brandit Bohol sa Dumanhog, Reverend Father Nicholas Ramos, engong manusab, Reverend Father Renren Sinining sa Konsolasyon nga magpaabot kanunay sa tingog ni Ate Press, Reverend Tito Mendez dyan sa Tumalog Uslob, o engong manusab ni Reverend Benji Olimba dito sa Southern Leyte, no? Uy, may buntag! Attorney at Abiligas dyan sa Argao si Ma'am Rose, ang Celebrity ko, Dick Beauty Soap, imutang permis siyang bagharan ng pangaligo niya, Celebrity ko, Dick Beauty Soap, Attorney kami na yung Attorney Ronald Guarendia sa Oslo, may buntag, thank you. O sa tanan itong mga kasama, nasayo na yun ka, kanang toksin, maom gini mo daot sa function sa atong blood cells, mo na nga ini kabuntag, inom yun tag G-Detox, buntag, usa ka oras sa di pa kamukaon, alas 6, inom na kag G-Detox, usa ka kapsula, inom na ka, una ka mukaon, kana, kung wa pa kay balatian, kay kanang, doon na kay balatian, lisod na kay na, mo na nga mo, dipinsa na yun tadaan, inom ta og G-Detox, kada buntag, alas 6, usa ka oras sa di pa kamukaon, una ka mukaon, makainom na kag G-Detox, unya kung mahimo, inom mo kag G-Detox, tubig init mo, imuhang ikoan, dili ka ng tubig init, kanang, murag lukewarm lang yun ba nga tubig ba, mo imong, idundod sa imuhang G-Detox, unya una ka mukaon, sa kauras gina, pero doon na kay balatian, kinahanglan katulog yung ka inom sa usa ka adlaw buntag ug tuhapon, usa ka oras sa di pa kamukaon, unya apila na to og inom og 8 ato sa 12 ka basong tubig matag adlaw kay kining ato ang mga toksin sa atong lawas mao ni magdaog cancer, diabetes, hypertension, arthritis, cyst ug uban pa natong balatian. Busa inom gyud G-Detox kay natural kini nga detoxifier, natural nga mutangtang sa toksin sa atong kalawasan, natural nga remedy, unya tigwagtang sa atong balatian, porno pagyo sa nutrients nga mao'y makapaligon sa atong vital organs. Busar mawagtang ng mga toksin sa imong kalawasan nga may hinungdan sa imong balatian o karon ligon kanunay ang atong vital organs, inom gyud ta matag adlaw og G-Detox Plus Herbal Capsule, ang pinakakusog number 1 mo tangtang sa toksin sa atoang kalawasan. Okay, Ate Pres? Okay, ang center na to karong adlaw. Si Dudong Jugrad, si Dudong Jugrad taon Ate Pres. Wa taon siya kasuway panguya ba tareos? Mo yun ni siya pobre kay ni siya taon kay wa kasuway panguya babae ba taon.
luoy kaayo karon na sila natripan taon katong tidirag saging nya ingon lagi siya way lain tong pagpabre budluta sa mo datoy nya budlutong simod budlatong mata lis nga pigilong lain ulain gyud imong imagino na tipres ba bro di gyud bada Yeah. Di pasti isang panguyab sus karon ni sugot at tipres di adto mo sila kay adto na puyo kun buwagan niya o di siya sugot adto puyo maghikog mga babae saom niya na nga practice naman datong iya practice pag experience naman dato iya tipres saom nang kuno na niya ani ati pres bam tabagi ko niyo ni ana gitaon siya Ano ko ipambit niya, Goliath, sa dili pa tamo elaborate na ako ipambit nga guide para madiretso na siya. Sige. Sa to Jugrad. Ang Jugrad. Jugrad, matod pa diri sa basahon sa Sirach, Kapitulo 26, versikulo 16. Sirach 26, Kapitulo 16. Ang katahom sa usa ka maayong asawa, anaa sa iyang maayong pagkaatiman nga balay sama sa adlaw nga nagsidak sa utong tutok diha sa kapakanuran sa Ginoo. Ang buto sa butan wala di maghisgot diri og kanang dagway sa naong. Ang gingon nga may pagkaatiman sa panimalay sa ato pa ang iyahang pagkaasawa kanang datanan dili kay mayalan siyang dagway ang may pagkatiman siyang panimalay sa ato pa sa iyang pamilya iyang pamatasan ang iyang pamalihok-lihok dilingog sa dagway na kay dagway may ang naong nga problema ani niya ang isulti diri Biblia kasamang Goliath nga kanang Ayo dagway. Ang dili sa dagway ra. Kinahanglan ang imuhag yung kasi-kasi. Yan kasi. Maura gyud gingon nimo bang ako lain akong naong kay kamo bay sakit. Pero ang imong kasing-kasing may importante bab. Nga naagyapon ka sa imong mga parinti, mga igagaw, mga pagumangkon, imong maigsuon, ikaw mo'y hapit tanan ila kaduolan. Mao na nindot kayo. Mao na pinaka the best. Lukaton ba ka akong motor no? Sige ba? Unya bab. Unsa pa Ang niya? nga kung ba't pasabot nga kani kay ingon ra maghikog ang gisulti din sa Biblia nga kanang na ang wala mo guni magpasabot nga maayo lang siya og naong. Tinoda. Ang maingon kag maayo pakatiman ng iyang panimalay nga sama kuno sa adlaw nga nagsidlak sa utong tutok diha sa kapakanuran sa Ginoo. Sa ato pa kanang na ang may siyang batasan ug may siyang ang kanang iyang nailhan kay kuan man nagpirmi man yung nagpatuo siyang singot daning kamot man Buutan siguro. Buutan siya dit. Init og uwan na maligya man siya sa ato pa mahigit nighiyas babayana. Bahala na dagko kay barikos. Unsaon man yung barikos nga mawaar man na imo Unya. na plasag sedli na mentuwel. Unya og adto siya sa mga gwapa ang kanang mabasa lang kamot ug manghunaw. Og adto siya mga gwapa nga dili ka mao gani ka maumulutog kanon. Dili mo lang kaw init. Nang kanin sa init ug uwan naglukdunig nigo na maligyag saging. Naigwa pa ba bisag paglungag lang itlog di ka ba Unsaon man yung itlog? Gumugumon. Ina ba taha? Os ba kung pukunta na? Usaw itlog bam. Mapiyong-piyong ko. Para mo rin katawan sa akong boyfriend. Akong tumbagal. Bitaw bam. Oy, unsaon man nagwapaw niya way yung hinungdan sa panimay, di ba? Oo. Uy, dili, ang kanang gwapa, mahad manas bay. Ihad lang natin, Ihad, Chris. Unya, sa bagay, no? Imo lang palingkuron sa bangko niya, ipanghambog ni mo, nga mo niya ko asawa. Muna. Unya, ikaw may trabaho Decoration tanan, ba? ikaw trabaho. Decoration ba? Nya, decoration ko, no? Himuan lang decoration o gwapa, ay lang pagita gwapa. Isang digli sook, di pa kanon. isang Malikin. Mapabarugo na lang. Uy, may kanang inguning kon mahad sa panimali kanang inguning kanang Ate Pres kanang Goliath, no? Masumpay na sa istorya nga giingon ay kanang Aldwin bati asag naon mo asawa mura man nag-unggoy. Unsa ito bang kuan katong ni Manoy Aldwin, dili sa Aldwin nakoda katong mong silingan ingon ay mura bitog unggoy nang naon ako asawa. Pero itungtong na sa altar, mura nagnaw birhen. Tinuod na. Parehara ko na itong kuhan siya. Bay, batili ka na akong asawa, bay. Siya, kung kahulman pa ni mo akong mata, makita ni mo, unsa ka niya akong asawa. Mauro na. Para nila, batig na akong imo asawa, pero para na, ni imo, nindot kay imo asawa. Ikasumpay sa day sa panultihon sa kakaraanan.
Paghiskop na siya nga bakting naong ang iyang nauyab karon, masumpay ni sa panortios kara ang katigwangan. O saan ba? Mag-unsa man kunong barog ang tiyan nagkurog. Kana mo ni the best. Unya kana imong inauyab karon nga si ani kugian kay na dungoy. Oo. Lima ka bisan maguwan lukdok sagi. Oo. Pero sige lang dong, ayaw lang kayo inigkuan ninyo, nigdog gabi ayaw lang kayo bukay mong mata. Piyong lang kay nindot po sa kigtingog imong asawa. Nindot magtingog na si Anet. Duwang kay problema ana noon sa man kay. Importante nga buutan ni mo asawa nya makugihan nya makatabang kung panalitan maminyo na mo makatabang na siya negosyante na di ba bang Kung mangita man sa maningkamot, mangita siya paagi nga unsay mabaligya nga makakwarta siya para makapalit og bugas, makapalit og sudan. Mag-unsa man kag kay asawa nga gwapa. nya sige itong it's Magsigtong ito, sige lang pang manicure, sige lang kung di ko mukuan kay akong kuko madaot, di ko mukuana, di ko Saan na ni mo? kani kung gingon diri sa Biblia nga nindot mo atiman og panimalay, mura kuno sa adlaw na sa utong tutok nga naas ka panganuran gibutang, di pa kaana. mao na diya Kadtong Mao na nga. balik ta panultios karaan. Mag-unsa mang barog ang tiya Nagkurog. Lain man to kung ako na ibawaan gulyat karong bago. niyo sala na imo may likuro Dili ang tiyan mo, dili ka tiyan rin mo kurog. usaman Mangurog, tunga-tunga pa. Salamat naman natin tulungan nun. Kung ako ang Pasul Tihon.